Magluto ta og sudan para sa gugma mong gibiyaan. Una, itakang nato ang kalaha og painiton sama sa pagpainit sa mga unang semana sa inyuhang relasyon. Ikaduha, ilunod nato ang oil kay magisa man tano sama sa pagisa-gisa niya nimo sa wala didto wala diri nga kalipay nga gihatag sa panuway. Ang ikatulo, ilunod ang mga lamas og ato ukay-ukayon hangtod sa mag-golden brown o perti jud ka golden brown gahat-hat pagani ang mata mo og dughan mo giati. Ikaw ilunod ang utan nga tangkong para kay lagi pamati nimo nga kamuna gitanggong na nimo ang imuha gugma para sa kinugtong. Lahan para mulami sama kalami sa inyuha pagbati. Og sa dihang naluto na og natilawan na sa panuway ang imuha sudan, kalit ka lang gibiyaan. Dili sa ingon nga wala siya nalamian. Dili lang gyud siya kontento sa tinangkong mong sudan. Sa iyang pagbiya naguol ka kay wala nimo palandunga nga mabuhat niya ang biyaan ka. Pero ana dyan ang lay. Sa pirmero ra ka pakiligon, biyaan ra ka pagkahuman.